kada nako kabasa aning maong teksto sa Ebanghelyo, ang musod gidayon sa kong hunahuna mao ang pangutana. Samang pangutanaha, kinsa may mas buutan, ang yawa o kita nanimba karon? Tubaga ko na ninyo, kinsa may mas buutan, ang yawa o kitang nanimba? Kinsay moingon nga ang mas buutan, kitang nanimba? Taas ang kamot. Oh, unsa mo, wa mo kasiguro? Wa mo kailag yawa? Yawa ba? Kinsa may mas buutan, ang yawa o kitang nanimba? Oh, sige, iisa ang kamot katong moingon nga kitang nanimba, mas buutan tas yawa. Mas maayo. Jutay ra. Kinsa may moingon nga ang yawa mas buutan kay kanatong nanimba? Taas ang kamot. Oy, wa man day mo'y klaro. Jutay ra ni isa sa pagingong kita mas buutan. Nya way ni isa nga ang yawa mas buutan. Sige, atong suwayag subay ha. Nanawa, ang yawa miila ni Kristo nga anak sa Dios. Kamo, miila mo ni Kristo nga anak sa Dios. Pareha na mo ang yawa. Tabla na. Si 1-1. Ang yawa misinggit og iyang gisangyaw, ikaw ang anak sa Dios, misinggit siya. Kamo, musinggit mo ron nga si Kristo anak sa Dios. Hapit magay mo di mo tubag idig ingos pari ang Ginoo manaak kaninyo, moingon ra mo. Adi sa ato pa, pildi na mo si yawa. Ang yawa singgit. Pagkadungog sa yawa nga niingon si Kristo, gula ni anang tawhana, mituman dayon ang yawa. Diha gidayon, mituman. Kamoron, og ingnon mo si yawa, biyain ang imong sala. Tuman mo. Guwa ni anang maong bilangguan sa sala. Kanang imong sigig panugal, palahubog, siging panglibak, siging pangaway, siging dumot, siging pangabit, siging tanaw anang mga laway, siging pamakak. Guwa ni anang maong bilangguan sa imong kalag. Mugawas mo. Tutok na. Pildi na sad mo siyawa. ang pare, mugawas ka ni siyang sala. Tubaga na. Mao na, kung akong tanawon, murag niining sitwasyon na, murag alkansi tas yawa. Mas malangit ang yawa kay kanato. Mao na, inigadto na tos impyerno, murag wa na dito yawa. Kay tuan nas langit. Niya ang tanang nanimba, mao na tuas impyerno, kuyog aning nagwali. Gasunod ang mga choir. O ang sakristan nga nagda sa koros. Ano man? Kay nagdabali naman karon. Mao bitaw nga sa atong tubag sa Salmo responsoryo niingon ta, kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sige tagbalik-balik ani, natiguang nalangtag sigig paminaw aning pulunga. Kada Holy Week ato sa ding mabati. Ang uban gani, hapit na lang mga matay, paminaw ani, galisod naglakaw. Pero wa lang gyapon maminaw, tig-a lang gyapon kasing-kasing. Matod pas unang pagbasa sa gingon dire, magpadala ko ninyo mga mensahero, maminaw gani mo sa ilang tingog, maluwas mo. Dili gani mo maminaw sa ilang isulti, silutan gyud nako kamo. Mao na siya. Niyaon sa maron. Saan? Musunod na mo siyawa. O dili? Adi mo musunod? Di mo mugawas anang sala? Ha? Ingon man gud mong di mo musunod. Ang akong ipasabot ba, musunod ba mo siyawa nga pag ingos Ginoo gawas niya ng tawhana, gawas gidayon kamo, mugawas na mo anang inyong sala. O magsigi mo ingon,
di pa ko ready Father di pa jud ko ready. Kanang inyong siging puyo-puyo diha, mugawas na mo. Kanang homosexuality, mugawas na mo ana. Kanang inyong kadawo, gawas na mo. Oh, sige. Nang siging suyok, mugawas na mo diha. O magsigi kag justify. Di mahimo. Amo sabot ang Ginoo. Lambot lang Ginoo. O diha tasad nakabintaha sa yawa. Kay ang Ginoo nagsigig offer nato og pasaylo. Hangtod Dios katapusang utong sa atong ginhawa, ang Ginoo naghatag og pasaylo. Kaluoy. Wa ni niya gihatag sa yawa. Nganuman, ang nakaapan sad sa yawa, bisag nakailas Ginoo, di gyud siya mopuyo tipon sa Ginoo. Kontra gyud siya sa Ginoo forever. Bisan pa og mutuman siya sa Ginoo sa makadiyot, mubalik ra gyud siya sa iyang yawa-yawa nga paagi. Mao man bitaw na kung magmagahi kita sa atong kasing-kasing, maliwat kita sa yawa, yawaan kita. So kanang gasigig ingon nga dili nako madag biya ang akong sala, ni kuyog nakasyawa nga bisag nakailas Ginoo, di gyud mosunod sa sultis Ginoo, tig-ag gyud kasing-kasing. Bisan pag magsigi tag simba sama sa yawa nga magsigi og sangyaw sa Ginoo, magsigi pagsagit-syagit, ikaw ang anak sa Dios, ikaw ang anak sa Dios, di lang gyapon ta malangit nganuman kay di man ta mobuhat sa sugo sa Dios. Mao na siya. Nasugod karon, sugo bas Ginoo nga maningil kas utang? Sugo dili. O ayaw buhat ta. Karon gitawag ron og pro-life Sunday. Daghan kita gipangbuhat anti-life. Kana lang pagsigig inom ana mga pills, siging ayude, kondom, withdrawal, abortion, ligation, vasectomy, same-sex relationship. Kana pulos-pulos gini anti-life. Oh. Bisan gani ka ng panghuna-huna nga moingon, duhalay among anak, usalay among anak. Kana anti-life na nga mentality. Life belongs to God. Life is precious. Life is joy. Life is happiness. Life is hope. Ang atong kontrahon, yung sa may atong higugma, ang kwarta mo ay gasukod karon unsang kinabuhia ang imong panggaon. Kung ang kinabuhi gani naas prisuhan, di nimo panggaon kay mahurot yang imong kwarta, mo nang inong ka madunot unta ka des prisuhan, but that person has life. Ang saman, mohigugma mo naas prisuhan. Uy, tubag. Mohigugma mo anang mga manuyupay. Mohigugma mo anang mga kawatan. Naamo na sila kinabuhi. Apan tungod sa atong gugmas kwarta, tungod sa atong gugma sa mga butang sa kalibutan, apurti gid natong likay ana nila, nya kun mudot-dot gyud patyon gyud nato. Galisod mga kagigugma ng imong silingan nga nangilog sa iyang inyong utlanan siyuta. Maglisod may kagigugma na imong silingan na ang iyang kanal ni agis imong tugkaran. Imo maganing siradan ang kanal. Aron lang yun, di mo agis imong tugkaran, bahala nagmalunupan mo diha. Di ba? Ya, wala na sila life diha. Uy, tubag. Napagini atong lain nga batasan ay mas gihigugma nato ang kinabuhi sa iro, sa iring, sa manok, ilaga og bitin pagani kay imong gitawag og ako ning mga pets. Pero yano kay nimong dili pakanon ang mga way balay, ang mga naglibod suroy, apan ang kanang mga iro imog yung sagupon kay pakanon. Nya ni ay mga tao nga sigig pangawat dias inyo, di gid nimo pakanon. Hay may mas importante ron nga level of life. Asa man ang giluwas ni Kristo? Ang kinabuhi sa tao o kinabuhi sa mga mananap? Please, be clear.
ang tao maoy giluwas ni Kristo. Ang tao maoy gipakamatya ni Kristo. Karon giusab na ra ba ni nato? Giusab na ni nato. Mas importante ng iro kaysa imong anak usahay. Mas importante ang mga butang kaysa tao. Mas importante ang cellphone kaysa ginikanan. Mo na mga anak, sige nalagtan-aw cellphone, wa na'y tagad-tagad sa ginikanan. Mas importante ang computer kaysa ginikanan. Mas importante ang akong cellphone kaysa akong bana. Muna selfie gyud ko, selfie gyud. Tarong-tarong ana diri, dawal-dawal anang dila, lisngag-lisngag ana mga simod. Unya i-upload dayon aron daghan ang mulike. Apil pag-like ning gawali. Sulob-sulob anang mga short, TikTok, kiay anang naapakita-kita anang ilang dughan o ilang pusod nya i-upload dayon sa TikTok. Mutan-aw ra basag ko usahay. Kana importante na kay na natoron. Importante na kay na. Pero ang bana di gyud kiay-kiayan. Dito kiay-kiay sa imong bana, ayaw nag-i-upload sa Facebook kay daghan dihang matintal. Mailog na noong ka. Mawa na no na imong bana. Ni ayaw kumpiyansa kay tuwa ba siga kiay-kiay dito nga posible sad mutabok ang imong bana dito. Kinabitay to the max na ni. Di ba? Yeah, is it pro-life o anti-life? Anti-life. Kakun mamabdos na minyo man ka, i-abort ta ni. Suksuki nagkondom diha kay minyo ra ba ko kaning ato tilaw-tilaw ra ba ni. Pagdagamit gid anang kondom kay pare ra ba ka, madre ra ba ko. Amo na. Simba ko in town. So mao na pro-life. Nya ang ato rong tema sa atong 500 years of Christianity. Unsa to? Ada ko kay diay. Gifted to give. Ang kinabuhi mo'y the greatest gift nga atong nadawat, i-share na, ayaw nag-idinao. I-share. Meaning love life. And all the gifts related to life, i-share. Ay lingian ang imong tubad. Ingna siya, you are a gift to me. Yeah. Thank you, you are a gift to me. Nya ang imong nalingian katong nangutang nimo. You are a gift to me. Nya mingon sad siya, gift na tong utang. Ingon siya, sure. Ano? Mas importante ang paghigalaay kaysa kwarta, ha? Mas importante ang atong maayong relasyon kaysa imong mga kabtangan o sa imong dungog. So mo ni ang level of life. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, giingon na diri nga kamong mga minyo pag kinabuhi na mo nga murag ulitaw ug daga. Pero ang emphasis ni San Pablo dinhi, kana bang dili na kay kang mabisi, di na kay kang maburden sa mga butang sa kalibutan, kung dili ang imo nang kabisihan ang mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Kamong mga bana ayaw na lipaya ang inyong asawa, lipaya ang Ginoo. Kamong mga asawa ayaw na lipaya ang inyong bana, lipaya ang Ginoo. Kamong mga parishioners ayaw nyo lipaya ang pare. Lipaya ang Ginoo. Kamisang mga pare, di na mo namo lipayon, lipayo namo ang Ginoo. Nakaron unsa may makalipay sa Ginoo para nimo nga asawa? Kung imong sundon ang iyang sugo nga nag-ingon, kinahanglang mo sunod gyud kas imong bana sa tanang higayon. So kada nimo sunod sa imong bana nya di jud ka mangaway, lipay kay Ginoo ana. Bisag tamparoson pakas imong bana, moingon din ang Ginoo, ipatamparos lang sang pikas, lipay kay Ginoo ana. Kung sigihan kag kulatas imong bana, nya mosugot ra jud kag kulatahon, lipay kay Ginoo ana. Unsa man say makapalipay sa Ginoo para ninyong mga bana, ingon sunda si Kristo nga naghigugma ug nagpakamatay para sa iyang asawa nga simbahan. Kamo mga bana, bisag luod na ng inyong asawa usahay, nya lami kay ang silingan, nya anha gyud mo mututok sa inyong asawa, lipay kay Ginoo ana.
Kana bitang muhunong na mo anang inyong pagpangabit, muhunong na mo anang inyong text-text ngadtos uban, kanang inyong lablab ngadtos uban, kanang inyong ingon nga eat na yung ana, where you na, mga inana, ihunong na lipay kay Ginoo ana. Saan? Kamong mga parishioners og muhog lagi mong dako-dako sa kolekta, lipay kay Ginoo ana. Dili ang pari mo'y malipay ha, ang Ginoo mo'y malipay. Pero ang inyo ganing ihog kana ganing mga dunuton kayo, masuko gyud ang Ginoo ana. Kay ngano man wa siya maghatag ninyong dunuton nga hangin, wa siya maghatag og dunuton nga adlaw, wa siya maghatag og dunuton nga kalibutan. Nya karon ang inyong ihalad og balik kana ra yung dunuton, madunot gyud mo sa impierno. Kana bitang ihatag gid sa pari ang tanang kolekta ngadto sa mga kabus nga parishioners nga iyag yung ipaayo sa simbahan aron nindo tan-awon, lipay kay Ginoo ana. Kana mo wa naging mahabilin sa bulsa sa pari ba, lipay kay Ginoo ana. Guol ka imi. Pero lipayo na to ang Ginoo. Mao na ang tumong ni San Pablo sa iyang pag-advise. Mao na kung karon nakadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong kasing-kasing. Katapusan na lang ning lingi sa inyong tupad. Ing nakuno. Ing na ba? Nakadungog kastingog sa Ginoo. Nya mo sanong gani ina congratulations. Ana siya. Oh no? Sige, katong nakadungog manindog.